Ito lang kung pabuton ko, dili lang gud ta magsig ka ng yaw-yaw sa social media nga sana kuno ang gisaan na unsa man ang taon mo. Mangayo naman hinuon mo nga wala pa gani na makalingkod, wala pa gani na maka sugod ng serbisyo sa katawan sa probinsya. Mangayo naman hinuon mo. Kunya katuro bang nangayo ang mga parag ang kuan ba ang mga haters ra ba ni Pambari 4? So mayong adlaw kanatong tanan mga par o ilabi na gyud sa ako ang mga supporters, sa ako mga viewers. Daghan kay salamat ninyo mga par. Ug sa katong wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. So karon mga par, mag-react taning ubang mga tao nga saba kayo mga par kay si Pambari 4 gi panilngana sa mga saad ni Pambari 4 nga kung siya kuno ang mahimong gobernador sa probinsya sa Sugbo. Yang paninggamutan nga makumpleto sa mga tambal ang mga hospitals ug ana-ana niya libreng check-up o libreng opera mga par. Daghan kay kung mga mabasahan sa mga comment sa social media mga par nga si Pambari 4 gi panilngana. Ang ubang mga tao naningil na ni Pambari 4 sa iyang mga saad. Unya ang katuro bang naningil mga par, ang katuro bang mga tao nga wala gyud mo botar ni Pambari 4. Hain hinuon tong mga wala mo butar, mao hinuon mo ng argabyado kayo nga gusto na nga mangayo sa gisaad ni Pambari 4. Mga inday, mga dudong, inon tamong daan mga inday, mga dudong nga dili man intaw na sili nga ipaak nimo muhang dayon. Sa may pagtuon ninyo kanang mura ra kag kanang nipalit ka og pan sa bikiri unya gisuklian ra kadayon, dili maguna inaan na mga par. Lahi maguna kay kinahanglan maguna og kanang proseso o kanang sakto nga proseso, dili maguna diha dayon nga tagamtama nato. Ito lang kung pabuton ko, dili lang gud ta magsig ka ng yaw-yaw sa social media nga sana kuno ang gisaan na unsa man ang taon mo. Mangayo naman hinuon mo nga wala pa gani na makalingkod, wala pa gani na maka sugod ng serbisyo sa katawan sa probinsya. Mangayo naman hinuon mo. Kunya katuro bang nangayo ang mga parag ang kuan ba ang mga haters ra ba ni Pambari 4? Watuwa tang sa good mo dia good ay lang mo pagdali kay moabot na magyud na ay lang pun mo pagampo nga masakit mo nga maadto mo ka ng ospital para makalibre mo. Ay lang pun mo kampo inana kay kinsa man intawi ka ng ganahan nga ma-hospital oy, kinsa man sa dintaw ganahan nga maoperahan oy kay tungod nasakit ka, tungod na disgrasya ka. Unya katong mga haters ni Pambari 4, katong wala mo butar ni Pambari 4, ayo na lang mo og pangayo sa iyang gi saad oy kay kanang wala biya mo makauyon sa iyang plataporma nya mangayo di mo nya kamoro ba dayon mag-una-una dayon og kuan kanang paningil hain hinuon to mga kanang supporters ni Pambari 4 nagkuwat gani nga masugda na unya kato hinuon mga haters. Paupay ka ng argabyado kayo, paupay ka dali-dalian kayo. Huwatan sa mo sa daplin-daplin gagi. Unya sa ako anang giingon nga ay lang pun mo pagampo nga masakit mo. Kay gusto ninyo nga matilawan ang gisaad ni Pambari 4. Magkatawa lang ta magunahon na ba. Haters ko no siyang Pambari 4. Haters ko no sila ni Pambari 4 pero may unang
nangayo sa saan ni Pambari 4 at tumong Gwen Garcia pangayo kay mao man to inyong gibutaran, wala man mo nakauyon sa plataporma ni Pambari 4 nya. Mo request na mo nya, mo request na mo sa iyang gi saad. Wa tan jagod kita mang tanan makakuha na maka benepisyo o ilabi na gyud katong mga nasa probinsya sa Sugbo. So sa katong mga haters ni Pambari 4, pista watay unay kay ikaw ra ko nag-react sa inyong ma-reaksyon kay argabyado naman hinuon kayo mo nga wala pa gani na makasugod napagay si inyong giila nga maoy gamhanan nya wala pa gani na manaog. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. O sa katong wala pa nakasubscribe, palihaw na kong subscribe mga par para ma-update mo sa ako ang mga i-upload nga mga video.